Hello mga angkol. Hello po mga angkol. Kunting linis, kunting lang. Good morning mga angkol no. Karon kay padong na po ta duty no. Ang oras kay alas 7 na. Nya ang ako ang sulod kay 7:40. Nakatakip atong naong kay tugnaw kay karon no. Buntag basa buntag sayo mag ako na akong kanon kay para dito sa bawan no. Tugnaw nya karong adlaw kay wala may buhat no kay maintenance na mo karon. Tabang ta manglimpyo ra meron no, manglimpyo ra mi sa mga makina. Wala ra ko nagbaon karon kay magkantin ra ko kay tapulan ng pugkuan luto pamahaw no. Oo, basta buntog sayo mamahaw ako. Kinahanglan ta mukha og pamahaw buntog sayo kay para di ta maluya ay nagabot sa kumpanya. Importante na nagduwa sa plaza sayo kayo nya dire kay taga buntag sayo nay manglimpyo mga kasagaran manglimpyo dire mga tiguang nasubangan mga gian to na niya. Kugihan kay manglimpyo mga tiguang hasta ginaron dagang sila tala sila at ang kilid sila kita mo diba mga ako lang kugihan na manglimpyo taga adlog na sila manglimpyo matugnog mainit. Ako mo duty ko taga buntag usay musayo na ko lakaw di na ko magdugay-dugay kay para abot sa kumpanya maka-relax pa ko kapay bike nay bagong gi on the day natukod ba kuan Domino Pizza sa dome diri na banda na kuan bagong kable masig sa rest day mo try ta palit yun no Domino Pizza. Kapit na to sa kumpanya mo no, doon na lang.
Padung na ta uli no, naman na akong trabaho. Karong adlaw kay among gibuhat mo to namin pyramid. Naglinis no. Ni padung na uli ay. Loko sa among city. Padung ko sa bike kan. Ano kong bike. So, salamat karon sa inyong pagtanaw sa video karong adlaw no. O hantod sa sunod pod na video. Bye. Peace out.